Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon aron mahimo kitang andam nini santos nga misa, maghinulsulo na kita sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako og dako iyamot sa una-una sa pulong sa buhat, sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon ang atong mga sala, dadalo ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios nga naghatag kanamo sa kinabuhi nga langitnon, pinaagi sa bag-ong pagkatao sa bunyag. Itugot na nga muyo kami nga imong gihimo nga takus nga dili mamatay diya sa paghimo namo nga matarong, moabot sa mala simo kabubuton nga na sa kahingpitan sa himaya. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlogikan sa mga buhat sa mga apostoles. May padayon si Pablo pagpanaw ngadto sa Derbe ug sa Listra. May usa ka magtutuo nga nagpuyo didto nga giganlag Timoteo. Ang iyang inahan nga magtutuo usab Hudiyo, apan ang iyang amahan Grego. Gidaig si Timoteo sa tanang kaigsuonan sa Listra og sa Iconio. Buot ni Pablo nga pakuyogon kaniya si Timoteo. Busa gituli niya si Timoteo. Gibuhat niya kini kayang tanang Hudiyo nga nagpuyo didto, nahibaluman nga Grego ang amahan ni Timoteo. Sa ilang pag-agis sa mga kalungsuran, ilang gitugyan ngadto sa mga magtutuo ang mga lagda nga gikauyunan sa mga apostoles o sa mga pangulo sa simbahan sa Jerusalem, o gipahimangnuan sila sa pagtuma niini. Busa ang mga simbahan nagligon pag-ayo ang sa pagtuo o nagdugang ang ilang gidaghanon matag adlaw. Unya milatas siya sa Phrygia o sa Galacia, apan ang Espiritu Santo wala motugot kanila. Pagwali sa mensahe didto sa lalawigan sa Asya. Pag-abot nila sa utlanan sa Misia, muadto unta sila sa lalawigan sa Bitania, apan gidid-an sila sa Espiritu ni Hesus. Busa, milatas sila sa Misia, o mipatighulog ngadto sa Troas, niadtog gabhiuna, pinaagi sa panan-aon, si Pablo nakakitag usa ka tawo nga taga Macedonia, nga nagtindog o naghangyo kaniya nga nag-ingon, dali nga ri sa Macedonia, ug tawangi kami. Human gayud sa panan-aon ni Pablo, nangandam kami pag-adto sa Macedonia, kay among nasiguro nga ang Dios nagtawag kanamo pagwali sa mayong balita sa katawhan didto. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Ang tibuok yuta magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Ang tibuok yuta magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo.
kamong tanang yuta, alagari nga malipayon ang Ginoo, duol kamo kaniya, uban sa masadya nga awit, Ang tibuok yuta magsadya, ug magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Sayri ninyong ang Ginoo, mao ang Dios, gibuhat kita niya, iyaha gayud kita, ang iyang lungsod, ang panon nga iyang gibantayan. Ang tibuok yuta magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Ang Ginoo maayo, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan, ang iyang pagkamatinumanon ngadto sa tanang kaliwatan. ang Ang tibuok tibuok yuta yuta, magsinggit singgit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Ang Ginoo maayo gayud, ang Ginoo kansang kaluoy, nagalungtad sa kahangturan, ug ang iyang pagkamatinud-anon hangtod sa tanang kaliwatan. Ang tibuok Tibuok yuta yuta, magsinggit magsinggit unta unta sa kasadya ngadto sa Dios. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya nabaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, kung nasilag kaninyo ang kalibutan, hinumdumi nga ako'y unang gikasilagan niini. Kung kamo iyapa sa kalibutan, higugmao nunta kamo sa kalibutan, ingon nga iya sa kalibutan. Apan gipili ko kamo gikan niining kalibutana, busa nasilag kaninyo ang kalibutan. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo, walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Kung gilutos nila ako, lutoson usab kamo nila. Kung tumanon nila ang akong gisulti, tumanon usab nila ang inyong isulti. Apan kining tanan buhaton nila kaninyo tungod kanako. Sanlit wala man sila makaila kaniya nga nagpadala kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Kung nasilag kaninyo ang kalibutan, hinumdumi nga ako'y unang gikasilagan niini. Sa Ebanghelyo karon nga atong gipamalandungan nga mao ang Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si San Juan migamit og pulong kalibutan. Sa atong nahibaw-an, ang kalibutan hinimo sa Ginoo. O nganong diya sa to Ebanghelyo niingon man si Jesus, kung nasilag kanyo ang kalibutan, hinumdumi nga ako'y unang gikasilagan niini. Mga igsuon, sa paggamit ni Juan sa pulong kalibutan, wala siya magisgot o usa ka planeta o baka environment o lugar. Ang gisgutan ni Juan dili usa ka lugar, kundi pundok sa mga tao nga wala na moila o mutuo sa Ginoo. Mo kini sila ang mga tao nga ang ilan na lang kaugalingon mo ilang gihatagag importansya, ang ilang kaugalingong kaakuhan o kahibalo o wala na sila musalig sa Ginoo. Mo kini ang gipasabot ni Juan diya sa Ebanghelyo o mga kalibutanon. Mga igsuon, mo kini sila ang nirebelde usab sa Dios. O sila usab ang nanikamot nga papason ang Ginoo, ang iyang pangalan o ang influensya sa lugar nga gitawag nato og earth o kalibutan.
Mo kini ang mga gitawag nato evil forces. Mga igsoon, usa-usab kini pagpahinumdom kanato ania kita sa lugar nga gitawag og kalibutanon. Pero asa man gyud ang atong kasing-kasing milaom og misalig sa ato bang kaugalingon o ngadto ba sa Dios nga mao mismo ang nagbuhat niining kalibutana. Atong hinumduman nga ang Dios mo ang nagbuhat sa tanan o siya ra pod ang ato ang kalauman sa atong panahon sa panginahanglan. Sa pag-ingon ni Jesus nga kung nasilag kaninyo ang kalibutan, wala siya magpasabot nga bati ang ato ang kalibutan nga gipuy-an, kundili adunay mga klase sa kusog nga diin maoy nakabati nining ato ang pagpuyo. Ug mao kini ang pagwala nay pagsalig o paglaom sa Ginoo. Amen. Palihog manindog. Malipayon kitang magdaig sa Ginoo nga mibanhaw siyang anak gikan sa kamatayon. Moingon kita, Amahan, ampingi kami diha sa imong gugma. Amahan, ampingi kami diha sa imong gugma. Ngang atong mga magbalantay, ilabi na si Papa Leo, ug ang atong mga kaobispuhan, padayong mag-amuma kanato, uban ang mga maayong pagtulunan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga sila nga gilutos, tungod sa ilang pagtuo kang Hesukristo, mubati sa iyang makahupayng gahom, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga makakaplag kitag kalipay, diha sa atong pagtuo, bisan kung nagsagubang kita sa mga pagsulay ug mga kagulanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga sila nga nanag-antos dinhi niining kinabuhia, ilabi na ang mga masakiton, mahupay pinaagi sa ilang pagpamalandong sa kinabuhing dayon nga gitanyag ni Hesus, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga imundang sipon nga takos sumapuslanon, alang kanamo, ngang halang don Teopelo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ampingi kami diha sa imong gugma. Nga ang mga matuohong mitaliwan, makadangat na ngadto sa tunhayng bangkiti, didto sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ampingi kami diha sa imong gugma. Diyos among amahan, gipili mo kami aron moambit si magingharian sa kahangturan. Hatagi kami sa kusog ug sa kaisog sa pag-agwanta sa among mga alantuson ug mga kadisdanan, kay nasayod man kami nga pagabanhawon kami pinaagi sa makaluwas nga gahom ni Hesus. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang atong mga halad ug sakripisyo, dawaton sa amahan makagagahom sa tanan. Dawat ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan.
O Ginoo, dawata nga maluluyon ang mga halad sa imong banay, aron ubos sa imong panalipod, dili unta namo wadon ang mga gasa nga gihalad, kundi paabton kini nimo nganha sa pagkagasa nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magbalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kuno sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mahulong sa paghalad sa iyong kagalingon tungod kanamo, ug diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siyang kordero nga kanunay buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos kayo ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kagalingon mikuha si sapan, mipasalamat kanimo Amahan, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat pag-usab kanimo Amahan. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpahan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami sa paghigugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo, sa makaabag nga obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuong nangamatay.
Malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay, dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag simong naong. Kaluy-i kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton datas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag kana kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa amahan, gamit ang pag-ampo gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong kingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maringon sa langit, ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, pinuno aluwas sa kami sa nautan. Manghayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang gingarian ang gahom ug ang imaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang ako kalinaw ihatag ko kaninyo. Ginoo, ayaw tanawang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton natagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, kay ikaw buhi ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa ato ang panag-inigsuunay. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, panalipdi pinaagi simong makanunayong gugma, kami nga imong mga tinubos, aron ang naluwas pinaagi sa pagpasakit sa imong anak, magmalipayon unta pinaagi siyang pagkabanhaw. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Regina Caeli